Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Human niini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa ng lakaw sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalim-an og 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kini nga pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban?" Siya mitubag, "O Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya,
at timana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga buot nimong adtuan. Apan ini katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadun ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi ka na tanan, may buntag, may hapon, may udto sa tanan nga nitambong ni natong live streaming mass coming from National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Philippines. O ganay na kita sa ikalimang kaadlaw sa atong paglubina, pagpangandam sa atong kapistahan, sa atong mahal nga patron, Senyor San Jose. Ang tema nato karong adlaw mao St. Joseph, Hope of the Prisoners, hope that leads to liberation. Anano sa kita sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong mga pagbasa karong adlaw nagisgot sa kaimportante sa pagkamakanunayon, pagtuman, faithfully obeying, o makanunayong pagpaminaw o pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ato nadungog, si Pedro o ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan, sundon namo ang Diyos o dili ang mga tao. Kaya ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Diyos niadtong nagmasinugtanon kaniya. Ug sa Ebanghelyo usab karong adlaw, ato nadungog ang mga apostoles mituman sa sugo ni Jesus nga itaktak ang ilang mga pukot dapit sa tuo sa sakayan ug nakakuha sila. Busag itaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbiran ni ini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Matud pa ni Jesus, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios maghatod gyud ay nato sa kabulahanan, pero nakinahanglan usab og pagkamakanunayon kay nag-ingon, kay naay giingon sa panultihon, without fidelity, without faithfulness, there is no hope. Kung walay pagkamakanunayon diha sa pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo, wala gyud kitay paglaom. Hope does not exist in itself. It is always tied, it is always connected to something or someone. Ang paglaom mao nga may makapadayon sa atong pagtuo o paghigugma. Kay kung walay paglaom ang atong pagtuo o paghigugma, maghatod ni nato sa kakuyaw nga makahinay o magkawa ang atong pagtuo o paghigugma sa Ginoo. Let us remember that hope is to desire with expectation, to expect with confidence, and desire to accompanied by expectation or belief in fulfillment. Si Senyor San Jose sa iyang pagpaminaw o pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, natagaan siya o kalauman nga maluwas siya og ang balaang banay sa mabangis nga hulga ni Hari Herodes og natagaan og katinawan ang iyang kalibog sa pagsabak ni Maria. Ato ni bawaan nga kadaghan
May sulti ang Ginoo pinaagi sa anghel o pinaagi sa damgo ngadto kang Senyor San Jose, no? Sa pagkahibalo ni San Jose nga si Maria ngayang iyang pangasawunon mabdos nining panahona, naglaraw siya sa pagpakigbuwag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kaya iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Sa diya usab nga nanglakaw ng mga dumuduong katong mga tulo ka hari, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinagig damgo ug miingon, bangon, dadang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kaya ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadto gayong gabi una nang mikagaw sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Ug sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinagig damgo ug miingon, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Ang pagpatilinghog ug ang pagpaminaw ni Senyor San Jose sa mga pulong sa Ginoo naghatag kaniya og paglaom ug kagawasan. Paglaom, kaluwasan o kagawasan nga mausab ang gipangandoy sa atong mga igsuon nga gitawag og persons deprived of liberty. Katong mga tao nga naa karon sa mga bilangguan, physically imprisoned, but if they listen to the word of God, they will surely be spiritually free. Kay matod pa ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9, nagingon San Pablo, nagantos ako o gigapos gani sa kadina o kadina sama sa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita apan ang pulong sa Dios dili ginapos. The word of God is not chained, is not imprisoned. This passage emphasizes that while individuals, including Saint Paul and Saint Joseph, face persecutions and hardships for their faith, the message of God's word itself is not bound or confined by such circumstances. This means that the message of the gospel cannot be stopped or suppressed even by persecution or physical constraints. Busa padayon kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo kamatuoran man, and the truth will set us free. Ang kamatuoran magpanglingkawas kanato labi na sa sala. Dito po ko assign sa bukid. Nagmisa ko dito, na usa ka liminister, akong gipangutana, Brad, kinsa man ang batanon nga ni Simba? Kay dito sa bukid, sa gagmayng parokya, makailam kita mga manimba, ato mga church goer, no? Mailhan ko na to. Oto, nangutana ko, kinsa man ang batanon, Brad, nga ni Simba, bag-o. Yun siya, ako man ang pag-umangkon, pader. Tingko, nganong naaman na din is bukid? Yun siya, nakapatay maguna, pader, nitago na dinhi. Nya ako sa pangutana, unya, kung sa may mong matikdan, Brad, nga nagtago-tago na dinhi. Malinaw niyang pagkatulog, malinaw niyang kinabuhi dinhi. Yun siya, di yun pader, nahasol siya. Usahay ni katog, maglimbag-limbag. Yun siya, usa may kong buhaton ni pader. Tingko, ako'y katambag ni Brad, sultiin na siya, nga paangkunan na siya siyang sala,
nga na siya may nakasa, niya bahalag mapriso siya, pero at least niangkon siya, no? Tuod man niadto siya sa niya gikuyugan, gisugot naman niadto siya sa pulis, no? I-turnover niya pila ka semana nangumpisal ang batanon kay niangkon gyud siya nga nakasa. Unya nisulti sa nako sa pader, salamat kayo sa imong tambag kay diri pato sa amoa sa bukid bisag wala pa siya prisuha og kanang puthaw, pero ang iyang tanlag way kalinaw mura sa gipriso, pero sa dihang niangkon na siya nga nakasa, napapriso siya niya nung upisal na siya, nagbasol siya ng sala, bisag nasa sa prisuhan, pero he is spiritually free. Ni katulog niya malinawon. Usaro gyud ay kabutang nga pagwa sa paghasol, mo ra gyud ang pagbasol. Mo dinhi siya, no, ning atong ikalimang adlaw naghisgot atong tema, hope, Saint Joseph, the hope of the prisoners, nga naghatag si San Jose kanato og panig-ingnan diha sa pagpaubos. Ang pagpaubos naghatod nato sa pagdawat kung kinsa kita, that we are all sinners in the eyes of God. Kung ganahan ta magpuyo nga malinawon nga way kahasol, kinahanglan gid ay ato makidaha maghinulsol, magpaubos atubangan si Ginoo, kay kita ang uban nato bisag wa ta mapriso sa mga puthaw nga mga bilangguan, pero wa tay paghinulsol, wa tay pagpaubos sama ni Senyor San Jose, wa gitay kalinaw. Pero kaning mga tao nga nagbilangguan ug maminaw sa pulong sa Ginoo ug mo dawat sa pasaylo sa Ginoo bisan paggipriso, pero magmalinawon kay diha sa Ginoo anaa man kalinaw, naa man ang kalipay sama ni Senyor San Jose nga malinawon siya, malipayon siya uban sa Ginoo kay siya mapaubsanon, mapaminawon sa pulong sa Ginoo atong pakpakan si Senyor San Jose, no? Mo niya atong timan-an nga ang makahatag rin nato og kalinaw, kalipay, mo ra gyud ang Ginoo sama ni Senyor San Jose nga nagpuyo siya pagka mapaubsanon, mapaminawon sa pulong sa Ginoo, munang nakabaton siya og paglaom. Kang iyang makanunayon nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nakahatag niya og paglaom. Kaysa ako nang giingon, without faithfulness, without fidelity to the Word of God, there is no hope. Hope gives us the strength to keep on believing. Hope gives us the courage to keep on loving. Because hope itself does not exist. Hope is always connected with faith and love. That is why hope is one of the 3 theological virtues. No, na sakop ni siya sa gitawag theological virtues ang hope. Kauban sa faith and charity. Gitawag theological tungod kay the object is God. Busa, padayon kita sama ni Senyor San Jose sa pagsimba, pagpaminaw sa pulong Ginoo, aron usab ang atong paglaom. No, atong paglaom nga someday in the future makakabot kita sa atong gilauman nga mao ang Ginoo. Busa manindog kitang tanan